Si, sila, ano, sinundo sila, natakot sila eh. Sinundo sila na. Di naninaw ako ano. Tungaan. Binigyan ka na lang ano. Mm. Tugasan. Ulit mo kaya ako deh. Okay. Umot, ay na siya ito.
Liso, kitang-tang. Wala niyang kamot. Sakto na yung halina. Tanawon magbukod sa tanawon nga. Tanawon og naabay mga ud akuan tawong. Pwede man na i-api lang na iud. Dahil mo sisang ako himay-himay na ni. Kilapod og na iud. Taang kamaturan. Wait na, inabay na.